Iyaw, ikog man niya. Kaday ka. Kaya naman. Isa po na. Dili ka sa bago ng mga. Okay. Ay, 95. Tingawag na misa. Po ano mga. Lah, linog. Lah, Sugaway, sugaway. sugay bundak ba? Gawas mo dia, gawas mo! Gawas. Kalit lagi to. Paminaw gi-atake ko ba? Simbaga, laila. Kapay, kusog pa pa yun. Sugay oh. Kapay. Gawas mo dia ba? Kalit. Linog, sino nangyari? Wala naman. Bundak kayo ba? Napagamay mo eh. Napay gamay. Kung nalipong kalit ba? Ano? Tingog po din siya mag. Ano? Laday. Napa? Oy! Ayaw mo pag... Uy, linog! Ayaw pagdagan. May natural mo, yun gina siya. Kaya. Hindi mo na mga buyan. Naglinog ko biya ganina daw na nag-post sa FB. Naon? 3 hours ago to ganina mga alas. Wala ka matipod. Goyo ka bantay pod. Karon ang kusog kayo. Bibid, juban gamay, asa ka juban gamay. Linog ang mga anak, wala sa palay na. Dong, asik dayon dagan dong. Linog dong. Sari-sari mo ka. Ikaw lang di ako. Hello. Tusok na ako sa ladder ato, tagat yun ko ba? Sug to ba? Kalit nga kusog. Kung ato dire, tagat yun ko ato. Kasi dali ko no. Mana kaipos ka bertilyo ha?
Boss, daghang salamat, boss. Boss, daghang salamat, boss. Shout out Meljan Labayo. Boss, daghang salamat, boss. Shout out Meljan Labayo. Boss, daghang salamat, boss. Shout out Meljan Labayo. Boss, daghang salamat, boss. Shout out Meljan Labayo.
Unsaon pag butang og jacket, boss? Unsaon pag butang og jacket, boss? Unsaon pag butang og jacket, boss?
Ingat o man yung pakialis ako.